ng hilin eh. Tang. Happy birthday, Do. Salamat, Do. Ngay paabot pa ka og 70 years old. Inautbound ta nga dugangan pa nag abot 100. Happy birthday. Birthday ko rin na di man kalakaw kan mas tatay. May uban. Aliana, ang sabong Aliana. Dito, mahadag sa nanay. Mahadag sa nas motor. Hindi, ganito sa una. Kusga! Hindi, mauumang ko na. Kanta. Wow, betul Marshall dani. Kanta. Happy birthday tatay Marshall. Lolo Marshall. Sige na. Lolo Marshall na. Ini Do. Kusga. May birthday. Na. Kaya halarga mo kay Aston Motas andito. Sudlon at pumilaing ko Marshall. Happy birthday ko Marshall. Ika 70 years ni Inko. Karoon pa ko first time nga sudlon nga. Wala no ko. Bukan sa dito. Ano dali dapat na bayar sa katong kwan? Ito. Kung may namulang isa ito ba? Oo. Mutang yung bahay. Galing mo ni. Nakaya sa kanya sa naman yung magpadol. Kala ko ma. Ako, ito. Di mangin kumarsal na may bibing ka. Ganun ko ito kasi makaganto ko. Labay nila madam. Pagpista na ito ka. Bilang ko kapil. Huwag laki na. Hindi ko. Lumit ka sa nagsahin. Makunin mo. Pang-sapot eh. Nasurkat na ito ang kuhan. Magbayad sa... Magbayad ka kami ay. Hinihili. Hindi ko mabitos na kung mo. Ganis ko na. Okay. Hindi miskin na kuhan. Kung dili sa puti, doon ko okay niya. Maraming bakla doon. Dali. Oo. Kada nilang bahay ng auring. Thank you, Munti. Oo. Oo. Na Mr. Munti. Yun nila nun. Kapag makalani. Sinato sila kumaan. Ay, gano'n din eh. Ano may magpuprasaw ng mga tiriyakin, nagpapasarap sila. Para sa din. Dala mo tikulupihan lang yung kauna, sabi maglubi. Ano, dilong ni. Rimong bingka! Nila, madam na na. Na madam pasita, mabuti makita na to. Ang taga to, akong taga. Ano naman siguro yung gaba-gaba. Ano to ilakuan? Sakay baka ni Mistila dani duha mong sakdan. Sakay ng aloy. Ah, baham to. Ka matay aning tes juro. Ayro. Muli pa din nila. Madam Pasita.
Naralong. Oo, sa doktor ni pag-aalit. La. At kaya sinja aki hindi na uli. At hindi na sinja aki sa doktor ni. Lagi na sinta. Sinja minahal dito ko Gabriel. Puro mas bintado. Uy, lagi na sinta. May helmet na pinjak. Hindi na pala Helmet. Kaya iglesia. Iglesia ni Cristo sa Del Monte. Roy. Mas na mag-alis sila sa kuan. Bilang kan agad sa una. Pagkuba, pagbagyo. Ano masang tulan tibita ni mula tulo apikas. Ano sa? Nanay na, nabuhay lain niya. Ilang prendang manong. Ang madana. Bagyo. Mas gue ini abot. Stampa. Stampa sa bagyo. Okay, sa una ni Mario Paway siya na manginom may tubig. Ang bakla dyan ang taon. Ang taon na. Tambag do na namadari ila sa ading duta nila sa marina pawiso ilang bahay ni aning nung danisyo ikaw ni tatay dana ubos pag nagbahay nila sa kuan mula nisa kay Indo Datuloy ko inakatanisyon na dato bilang bae jutan yaning mamayasyon na ati ruping pajag ano ko gani suban ako 25 katuig ko nakangani Sige nga no, tagana. lapas ng 35 ko nakangani dun taon na rin ng bakla dun Bernis bis pila mi muli mi dani nakawra mi daan ni dini kasaga nila sa ko pa rin sektor na rin tani sila rin na sakan ano rin masakan nila marino kung sinta na to kay mako lagi naligpus pa na nila yung sa katulapit pansi yung madali sa ima ko na naging trabaho uy sirip uy pwede na atin ni atin wag ka kamay no Pakdo. Pwede mga bay, nadalilas marino na, pinagpisman yung nila na. Ako na try ng kupan. Naribigas, madag nila sa ating mga yasyon, religyo. Sa ating mga nila, das wana, yo, Bernadis. Bernadis ni nagkamituan sa una, kamay pa na. 35 years na ba? Nandi, naon pa. Pagkailangan sa una, yan ang kitay na anniversary. At ako masagdun doon. Anong? Natupin ka, sinayuyaloy. No. Awit.
Susut din eh. Ambil. Oh! Bago! Nay bago na. Unta na balik. Ala ni bago na ni nanami na usok. Kaling bailong, Roy. Kanila man nung laloy sa una. Na Marcelina. Wala ko ako nagpaiso doon, sugod na. Ito pa kanini. Kapilya na. So, bahal na mabahirmana sa una. Tulong. Kapilya na may tindahan kan kasi nakaling mga bahay. Ano sa isip? Kapilya. Oh, may ilang, may. Wala. Na ilang bay pa sa una. Pailoy, ubos. Ano ni? Iladani mo itong bayang pauna. Ilabay tayo dudoy. Ana. Nagilas tayo tatong. Lanay babing. Tato na. Mariuhol. Abot lang sidlun. Yan na mo nagsyudad. Lanay babing da. Ilang marino da. Pikas. Yung. Sama ka Roy? Asa nila yung karapit? Lanay babing da. Mura ni Garcia, lagi na. Wala sa kanila tutup. Ito malam na suruyo. Yung kipasin ng mamahirmana sa una. Asa ka Roy? Buto lang ng silbing sa unang bahay. Ito kaila din yung bata sa ano at din yung mga bahay. Wala sa kanila suruyo katulong. Hagila yung kuman sa hama dahila. Oo ah. Ito mamakaloyo po. Ito na to. Nadana na, ilan sila? Patugbong ng prilasinda Roy. Yan na, agi, nabuli. Bilir Sa una mulak po naman ng bahay ni po. Bili motor na di. Laog na Dosa. Laog, gusto na yung bahay mahirmana sa una dana. Biga na ko na. Ada kuno kay baho ka. Sige lang. Pamina. Baho ko. Amin nandito ibatasan. Kedua. Kaloyan mas Ginoo. Di na mo maghubog. Nagbitbit ka magsinugbang Bisaya. Tapay man ti Marilyn no? Ano nga di ka kaya na mo iza man na nimo. Ay ko. Sige, naglabay-labay pasin. Wa magkaila. Puti. Oh. Kuan sinto. Mula ba nang sahay katong maghatod na ho? Ha? Lagi, kita Sa makahigdalin. Sa. Wala kang trabaho? kay kasabot man ni sila. Okay mo. Ako nakibaw ko sinura man. Medyo magluod. Nura? Sinura may ningon nga birthday ning ko lagi si tinta sinanay ta balon di man mo ubas nanay. Norenta o Sobrang 35 ka tuig ligo ka ngani. Hindi ka ngani ko dito katudya pagbayang papa. Mura to ha. Nabil ba? Hadat ka lang pa ka? Oh, siya aba tong binuangas papailo sa una. Muna, ay ka maldita wala ba ka? Namo tidaan ka may sasapa tabok silang bay. Dito sa ibabaw. Dadto. Namo ti avocado, namo ti kupa. Lagi, adto na gito. Adto na kaman. Ikaw si Marilyn ganda ka malas Marilyn na papa puzo. Palak-palak ng haraman tong bagya. Yung tabok mo tayo nga sa bakyang kahoy nga na kamansi. Ug dato ibabaw agi aling ka sa man to tagbang. Ubos man taning agi. Nangan sili na. Sili na kan rin ah. Hindi, nangan sili. Nagsili na sila. 5. 5 gaw. Ah, di salinan. Nasunog bang manok? Ikaw na naman kaya. Awa ko nimo. Dahil mas dahon nanti ah. Magapilo o tra ay paduna sa ko. Banganan eh. Kaya panganan pa man ang lampo daw. Mary.
Lugos. Ito ko na, yung sundo may. Yung sunog daw. Apilay makakulong ko, ani tuklak. Hawa nilong. May ba rin ang kilawon? Iko na. Lampas Junior? Junjun? Lampas. Ila. Kanta ko na ko. Happy birthday, Lolo. Sinsing, waning ka ko sinsing. Waka ni aminin ko. Happy birthday to ha. Aw, namin ka? Ano ba? Oh, di ay? Nasakto sa ning uli tao, di mong daga. Abot na doon. Ako po yung tao na rin. Agaw, Romy. Muuli na ko. Eh! Ado ka uli. Kini uli tao. Ay, che. Yo, koyo, may uli tao na daga. Nakutara na kami. Ala. Ay, naman daw, bay. Matawid ka ako itong paniwagan ako sa pilik sa una. Nakaroon po tawag kang klimin. Nga, muli. Ano sa kali? Sakto dyan. Sakto lagi. Sakto. May daga da. Okay, ne. Ako, impas ikaw pare nga. Pwede na doon mamari. Gusto nila, oh. Nag-inom may alis yan ng pangitag. John. Si Kwan may maguna. Pre. Ikaw mag-pray, oh. Amin na ibang kwan yun, bay. Kari mo, like, Paglo na siya yung Kwan. Amo yaya. Yaya. Nasi ding. Dapat yaya. Nga kung siya si ding sa Kuan. Si Ing Carbana. Yuyo. Kanta pa mo. Kanta pa. Paglo pa na si Yuyo. Awin ko. Bloin ko. Uy, Lazon. Picture sa kono, picture silain ka. Kamu ko na nai. Wah, mas nanay kay tatay. A few moments later. Bye, naguwa na. Tumigi kasang na birthday me kasi 20 years ning commercial. Bye. Salamat sa Ginoo, sing commercial, nakasi 20 years na kami ka, makasi 20 pa ba kami.